Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City ang arestado. Human matud pa nagmaoy og nanunggab sulod sa usa ka pampasahirong jeep. Samtang usa ka taxi driver sab sa syudad ang angol. Human gilabayan og botilya ang taxi unit niini sa sospek nga giingong nangilkil. Ani ang report. Nagkadugo nga gidala sa mga personay sa kapulisan sa Carmen sa Cagayan de Oro City. Kining lalaki gikan sulod sa usa ka pampasahirong jeep. Human nga gitabangan og kulata sa mga pasahero. Ang maong sospek giila sa ngalan nga John Paul Mariano, 19 anyos, nga residente sa Talakag, Bukidnon. Sumala sa investigasyon sa kapulisan nga ang sospek hubog matud pa nga misakay sa jeep ug nagmaoy. Usa sa mga pasahero ang nakalali sa sospek ug kalit kuno kining gidunggab sa sospek gamit ang kutsilyo kung asa sa tuong paa na igo ang biktima nga si Jave Maverick Ibanez, 19 anyos nga taga Gumamela Extension, Carmen ning syudad. Tungod sa mga pahitabo, gidala sa ospital ang biktima ug gikustodiya sa kapulisan ang sospek kinsa mag-atubang og kasong frustrated homicide. Sa mga panghitabo, aduna sa but ipaklaro ang Cagayan de Oro City Police Office. So itong iklaro sa itong mga kaiksuna no, kapahinan ng pangitabo nga gikaingon nga dunay pagpanuli sulod sa PUJ. So ang nahitabo, kuan lang ha, dunay panaglalis nya walay pagsinabtan ay organisantop sa ingato no pagpasakitay. Samtang samdan ang usa ka taxi driver sa syudad. Human nga gilabayan og botilya sa ilim nun ang bintana sa iyang unit sa usa ka lalaki sa Bara, Barangay Makabalan, Cagayan de Oro City. Ang biktima nga si Brian Rojas, 26 anyos, taga Pasil, Barangay Kauswagan, samdan sa nawong og lawas. Human nabuak ang windshield sa iyang unit. Sumala sa kapulisan nga pasado alas 2 sa kadlawon adlong Lunes, nahitabo ang insidente kung asa giduol sa sospek nga si Paul Salamangka, 32 anyos, ang unit sa biktima ug nangayo og kwarta. Diyang mibalibad ang biktima, didto na nahitabo ang insidente. Ana-ana sa Northern Mindanao Medical Center ang biktima, samtang ang sospek nakatakdang pasakan og kasong physical injury and damage to property. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.